back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Dili niya maangkon sa hingpit ang lalaki nga kong kimahal dati. Kuhaon ko pagbalik sirinan kika niya. Buhaton ka gina. Bahala nagtunay tugo nga mupanaw. Ingol usab niya na ang gusto kong pakigsultihan kanimo. Inig-abot na niya sa ato. Sige. Ayaw na pagtabi. Unya na kita magsultig maayo kung tuan na kita sa atong panimahay. Basta kay kinalay ka sulti ko, Kristi. Wa mahigugma kanimong tinuuray si Rinan. Busa dili siya angay kanimo. Dili, Kristi. Sige na pa, sweetheart. Magpakasal na lang kita. Okay. Imahal ko ikaw, Janice. Busa, sige. Ikaw matuman. At ahi kayo na nga daw sa itong kasal. Okay. Salamat. Salamat, Renan. Dili ko gusto nga dugayon pa nato ang kasal. Nahadlo ko nga basig magsamok nato katong Kristi. Dagwar ba kayo siya gugma nimo? Bisag mag-unsa pa siya. Wa na siya mahimo pa. Kay ikaw nag-iilis ko niyo. Ikaw may ako pakaslan, Janice. Ikaw. Renan, sweetheart. Mao ba, iya? Nagkasabot na kamo nga magpakasal? Mao ka na pa, Manuel. Makorason. Nahala, mas maayo sab hinuon. Aron mahimutang na mo, oy. Kay gusto na sab ko nga makakitag apo. Mao ka na. Dugay namin nga gusto magkakitag apo, iya. Ang tinuod bitaw, ma. Pa, akong giingnan si Renan nga nag-pills ko. Aron, dili pa ko magsapak. Pero ang tinuod, istorya ra na ako ang tanan. Dugay na ko nga wa na mag-pills, oy. Pero naibong ko. Nganong hangtod karon, wa pa mangyud ko magsapak. Daghan naman untang doktor ang giduol namo. Og silang tanan pulos ni ingon nga makahatag ko og anak. Aw, pabuta lang nga ihatag ka na sa Ginoo, anak. Mao ka Ay na, lang pagdali. mao ka na iha. Maoy huna na ang umaabot ninyong kasal. Yun ha, kano sa man kuno mo magpakasal ha? Sa sunod buwan na makorason, Pa Manuel. Mas mayo pa og magpakasal na mo. Gusto man sab si Janice ba? Nga magdali siya. Nabala ka lang siya nga tingali og magsamok pagadtong Kristi ninyo kung makagawas na siya sa ospital. Manginaot na nga, di namin tabo pa. Guwapa si Christy. Buutan og kadunahan. Busa, magkakita pa siyang lalaki nga mas labaw pa na ako. Nga magkadawat siyang apan. Nga dili magkahatag og anak. Manginaot lang kita nga ingon niya may tabo. Apan angay kamo nga mangandam. Kaysa gayon nga dili madawat ni Kristi nga buwa kaniya. Dakong kagubot yun unya ang may tabo sa unahan. Busa mas mayo yun nga makasal dayon kamo. Sa dili pa mahitabo ang akong gikahadlukan. Rita, diara ang imong usar jud ka basong tubig o. Ang imong tambal sa do. Salamat, Dario. Okay na niyo Rita. Buta na gid ako eh. Kuha niyo Rita, nagtugon dito sa daddy nimo. Na inigmata na kuno nimo, unya mohuman ka ng inuman ng tambal. Patuon ka kuno niya sa ilang teres. Teres ka na, patuon kuno ka sa teres. Kay importante siya may pakisultihan nimo ba, Yorita? Muadto ra ko ron, Dario. Buta na gid ako eh. Sige Yorita ha, sa ko kay limpyuhan ko patos daddy nimo. Ang autong daddy nimo. Buta na gid ako. Padayon lang, Dario.
Bisan ng sawon. Dili ko gid madawat kining gibuhat ni Rinan ako. Usa may buhaton ko ni ini, Diyos ko. Dili ko gustong magkasama. Dili ko nautan nga pagkatao, Diyos ko. Basta maluoy ka. Tabangi ko nga babalik na ako ang lalaki nga akong gimahal. Anong dili ko mahimong hingpit nga dautan. Maluoy ka, Diyos ko. Unsa ka ng importante mong pagkisultihan ako, Dad? Christy, dili lang ko magliko-liko pa sa buot kong pagkisultihan kanimo. Iha, Christy, nahibaw ko nga dako ka kayo gugma kang Rinan. Apan ang maong lalaki way gusto kanimo. Busa, hikalimti si Rinan. Patiya ang gibati mong gugma ngadto kaniya. Daddy, Ayaw pagpakabuang sa sukataw gaway gusto nimo. Kinsagot siya. Ngatagan mo sa imong pagtagad. Lisod pa lang ka ng dawaton sa pagkakaroon. Busang maglisod ka pa sa paghikalimot kaniya. Apan kung pugson mo gyud ang paghikalimot kaniya, nakasiguro ko iha. Nga pipila ka buwan gikan karon. Makalimtan mo siya. no. Dili ko gustong maadto sa lain ang lalaki nga akong gimahalan. Gihigugma ko si Rinan sa tibuo kong kinabuhi. O pagkamatyan ko kiningugmahad, Dad. Bawion ka gid si Rinan gikan sa bag-o niyang hinigugma. Buhaton ka gid na. Bahala nagmahibo kong hingpit nga dautan. Apaluay gusto kanimo ang maong lalaki. Busa ayaw ipamugos ang imong kaugalingon ngadto kaniya. Nahigugman ako si Rinan, Dad. Kadaan na siguro ko. Anak lang, Dad. Anak lang ang dili ko mahatag niya. Naa naman na. Anak ang dili mo ikahatag kaniya. Mao nga iyak ang gibuwagan. Kung makigbalik kaniya, dili gyapon siya musugot. Kaya may lain na siya nakitang babae nga makahatag kaniya agliwat. Musamot lang, Christy, nga masakitan ka. Kumudot-dot ka pa sa maong lalaki. Pasagdi ko sa kong pagkabuhaton, Daddy. Basta kay dili ko mahimong buhian si Rinan sa dakong kasayon. Christy, babae kang buhat. Busa ayaw pamugos og laki. Ayaw pagpakauwo pag-ayaw sa atong pamilya. Kalimti ka ng Rinan. Og pangitag laing lalaki nga makadawat sa imong diferensya. No! Si Rinan. Si Rinan ang akong gihigugma. Dugay na nga nag-live-in. Kasal na lang gani ang kuwang namo nga matawag ming magtiayon. Busa dili ko musugot nga maadto sa laing binuhat ang lalaki nga akong gihigugma, Dad. Busa pasagdi ko sa kong pagabuhaton, Daddy. May kaugalingon kong negosyo. May kwarta ko nga magamit. Wa ko magsalig nimo. Busa pasagdi ko sa kong pagabuhaton. Christy, Mo ba, Jor? mao ka na, Dario. Pida. Maglisod kog pitol kang Christy. Kay dako kaysa gusto ni Altong Rinan. Pida. Paong mong bayana ba? Bida sa di Jolita Cristinyo, eh? Bisa pag-unsa pa na, senyor. Uwa si mahimo ko ng lalaki na mudili niya. Di ba, Nyor? Sa pagkakaroon, Dario, panidaan ko lang una ang iyang kalihukan. Agent to sa kanyor. O, ikaw, pamati. Mati ko, Nyor. Tabangi ko sa pagpaniid sa mga lihok ni Christy.
May makita ka gani nga dili maayo niyang buhaton. I-report din kini kanako. Hisabdan mo ba ako, Dario? Day, Christy. Husto ba ang gusto nga may tabo ni daddy nimo? Bisag mag-unsa ka pa, dili mo na gyud maangkon pagbalik si Rinan. Tungod kay siya naman mismo ang may buwag nimo. Kay nakakita na siya glaing babae nga gipuli nimo. Busa, wa ka na gyud mahimo pa. Musamot lang nga masakitan kapag ayo kung mudot-dot ka pa niya. Tabangi lagi ko, Laura. Mahal ko kayo si Renan. Dili ko gusto nga mawa siya na ako. Ikamatay ko kung maato siya sa lain. Basta tabangi ko. Tabangi ko. Gusto ko nga mabalik na ako ang lalaki nga akong gimahal. Tinuod ka, sweetheart. Dili ka na magkikita pa kang Christy. Oh, sweetheart. Karon patuod ko ba ka una? Nga di na kita na magkikita pa ko niya. O sige, maghimo sa siyang milagro. Salamat. Salamat kung mao ka na rin, sweetheart. Dili na ko maguna pa niya. Ang atong umabot ka kasalmi atong atimanon. Gusto ko ba kapato na anak? Busa, magpagkasalin ta. Aron na ka na niya kanunay uban ako. I love you, sweetheart. I love you. I love you too, sweetheart. Mahal ko kayo ikaw. Basta magpagkasala na yun tao. Ano dili ka mainog pagpalit ni Christy kita na ko. Kinalaga magkasulti ni si Renan. Maintagnaran siya sa ila. Renan, mahal kay taka. Basta buhaton ka ang tanan nga mabawi takagi ka na ng babae nga bago mong gipuli na ako. Unsa? Ay ulay girinan. Niya si Christy. Nasa silong. Gusto ko na siya nga makigsulti niyo mo. Ako na ba itong naingnan nga niya ka? Unya, unsa man? Akong balibaran. Ha? Iingnon ako nga dili ka makikatubang. Ayaw pa. Mas mainon nga niya siya. Atubangon ko siya. Mas may nga, wala ko mahago pag adto niya. Huwag ako siya mapasabos sa tanan. Atubangon ko siya pa. Niya na siya. Siya na ka na nagpaingon nga niya. Christy, salamat mayan, Hiko. Renan, nga naman. Sa may sa nga naimo ko ni mo. Gimahal ta ka sa tibuo kong kinabuhi. Basta maluoy ka, Renan. Ayaw kong ingnain eh. Christian, tinuod. May luna ka pagyapon diri sa kong kasing-kasing. Mahal tasab ka. Apa di ko lang badawat ang imong apan. Hani, dili problema ang anak. May himo nga managup lang taog bata. Mo ato ta sa bahay sa gapanan. Ato ta mangita og bata nga tong isipon nga anak. Dili ko na magbuhi og bata nga dili akong dugo, Christy. Utang mo uta. Ato daw hato na kamatuuran. Nga dili kita angay sa usa. Ako bito. Nagtuo kang ako sakit sa kong pagpikigbuwag ni mo. Gisakitan ko. Kaya nagkagamot ka na dili sa kong kasing-kasing. Apan dili ko nagibadawat nga magpuyo tagaway liwat. Busa kung mahal ko ni mo. Hatagi ko sa kong kagawasan. May laing babae na ko nakita ang gipuli ko ni mo. Christy, magpuwag ta. Magkalimtanay kita sa usa. Kaya karong sunod si Mana. Kasunod kami si Junis. Abang ko kong iyap. Salamat sa tanan mo kaayo din ako. Salamat. Dili ko. Mabatay ko kung mawa ka na ako, Renan. Mabatay ko tungkol kay mahal kay taka. Renan, maluoy ka na ako. Ayaw kong buwagi.
Christy, Renan, malahor ko sa mga tubangan. Aron lang atagan ko ni mo sa imong kaluoy. Christy, utang. Please, Christy. Ayaw ko ludhi, dili ko santos. Barog. Sige na. Dili lang kita magbuwag. Dili kita magbuwag. Oh, Mahal ko ikaw, Renan. Maluoy ka. Biyain ang imong ipulin ako ang magbalik ta. Kita ang magpagkasal. Kita, Renan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!